mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCN, kinikaroon ang inyong alagad sa kanginan. Ini si Brother Samuel Mutimer padayon gyapon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungora sa inyo nasab nga pagpatalinghog ning tuluman-tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga na giduwala kini ni Master Tomas Dini Senior kinsa mo ang nahimong pamanan sa pasaad ng Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo sa dilipas siya sa kalibutan. Huwag ako baga panginaot nga sa panalangin, sa balaan nga magtutudlo, makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod ni Tungura. Sa inyo na sa mga kanamong ikamit na mo ang Biblia o guban sa basahon ng referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay mo man kini ang gitsutudlo ni Master dili kanamo og padayon usab kini nga among igay panudlo nga na kaninyo. O kini nga tunumanon padayon nga mabati na to sa maong sibihan sa DYL magsugod kita sa alas 2 santos sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw nga Domingo lamang. O ginuman usab sa uban nga dapit padayon gyapon kana sanggit ang atong programa kabat man kini sa 29 ka mga radio station ng atong nasudlan pinagi nini mga langitong lamdag sa kinibuhi sa tuyo og tumong aron maipadangat og may pabalo ngadto sa mga higala nato nga mga katawhan nga wala pa lugar masayod sa doktrina nga gibarugan sa mga ministro sa pagtulon ang PBCN. Og ang atong programa Bisayas kini og Mindanao nga area. Og sa Cagayan mabati nato kana sa DXQ uno nga programa sa oras alas 12 hantud sa alauna ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og human sa pagpumusta sa tanan ng mga kaisunan nilidapit sa sentro sa Visayas area sa sakop sa branch number 35 nga kumusta kanyang tanan nga mga higala na mo sigikan sa atong chapter president Chupilo Sibilia ang human usab sila ni Sister Marcos sa Sister Margarita Igunya diya sa kasuntingan sa may asahe kasuntingan sa Lupang. O ginuman usab sa Tipulo sila ni Sister IP Valenzuela o ni Janice mayong hapon. O ginuman usab dito sa konsolasyon sa mga kaigsunan diya nila ni Sister Angela Flores o ginuman usab nila ni Brother Bubot Panta mayong hapon. O ginuman dito sa Cordoba sa Katarman 2 nila ni Brother Manolito Duroy o sa tanan nga magsunan dito sa dito dapit sa Bohol sa atong chapter diya sa Bohol diya sa Monteverde Bohol nila ni Mr. Mrs. Divino o ginun man nila ni Brother Gregorio Painagan yan busy o ginun man usab sa tanan nga magsunan dito sa Toledo mga kaigsunan dito sa Toledo sa atong chapter nila ni Sister Vicky Lucina o ni Brother Eugene Lucina o yuman nila ni Brother Dinis Gonzales diya sa dapit sa may tabunok ng side o karunanan di sila sa Pardo mga kaigsunan na nakapuyo lugar si Brother Dennis Gonzales. O sa tanan lang mga eksunan diya, lakip dito sa atong PBCM compound nga na diya ang atong executive ang vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas kinabuhi Madam Gabga Eugenio. O yung man sa kauban na ito ng mga eksunan diya ng mga evangelist o ministro sa maong pagtulunan nga PBCM o banusab ka na sa mga membro nga tanan. O gani pa, yatag ko sa lain nga lagad maga pangumusta usab siya nga na kaninya. Kumusta o mayong udto ka na itong tanan, kinusab ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio, pagikuban gapon nining atong pagtuon karon mga litong labdag sa kinabuhi nga diin ipangluhan kini sa lingiton nga matutudlo di ba in Master Tomas Eugenio Senior
Huwag ako na lang mga pagpangumusta, no? Gikan sa ito ang Executive Vice President, Kariberin Charlie Uinyo, Gubat Usab, sa iyang kapika sa kinabuhi, Madam Gaga, o sa Tanan Usab, ng mga ministro. Kumusta ka ninyo? Akong kapwa mga ministro, o Ingon Usab, sa mga chapter president, mga sekretaris, mga membro, mga lalaki o babae, mga misyonaryo, mga misyonarya. Kumusta na lang kaninyong tanan? Dili pwede nga tagsat-tagsaon na kamo sa pagpangumusta tungod sa atong oras nga mubo lang kayo ang atong oras, mao nga general na lang kumusta kayong tanan o mahinaw kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kana may inyong magamit sa pagpatalinghog din itong programa din sa DYLE. Usa dili pa na ito Sugdan Brad Samuel lang ato ang isyo karon ako sa ipahibalo diya sa ato ang mga higala diya sa Kulunid diya sa Madel Aka Bistor nga naa sa ground floor Kulunid nga doon na sila yung mga baligya sab no nga mga nagkalain-lain nga mga produkto ug doon na sab sila ay chikas nga mukas in sila o mukas out doon sab sila ay maya nga maya o chikas no with Louis Charles nga barato rin ko kayo ang ilahang mga mutang charge lugar kung magpag na kay cash in o cash out nga doon na sab sila ay 7,999 below for only 15 pesos only. O sa 8,000 up, 0.2% lang. O doon na sila baligya, Brad Samuel, ng mga high-cut products sama sa belt, wallet, o coin force. Doon na sila yung mga produkto gikan sa United States, sa Amerika, sama sa mga vitamin, mga beauty product. O doon na sila yung accessories sama sa charger, headset, o mga power bank. Doon na sab sila ay retailer nga same card o load card niya doon na sila ay wholesale lugar diha sa mga SIM card o inom na sab sa mga kuan mga G-Crew product sama sa t-shirt polo shirt o cardigan and mini more ang mga affordable yung kayo ang mga presyo diha sa Madel Aka Store located ground floor Kulunid. O ang ilang number 0935-942-6007 o inyo lang pangitaon ang manager diha o si Miss Madel. Kumusta na lang kaninyo sa inyo pagpatalong kanunay diha mga sister mga kahigalaan mo diha sa maong tindahan sa akap. O sa dili pa lugar ni mo hisgutan ang tema Brad Cicero ato gyapon nga gipasupot ang usa ka pagpangmusta sa atong mga kiksunan diha usa na dito dapit sa buko sa atong chapter sa buko no nga pinuminti ni natong magsunod sa atong programa si Brother Junilo Bintulan diha sa Manyo San Remyo sakop kana sa buko uban sa iyang Vice President si Brother Berto Noot. Usag hangyo po ang tanan ng mga kaigsunan diya, mga opisyales nga kanunay lang mga mag-monitor diri ka na mo matag Domingo. Usag yata ko ka nimo pagbalik Brad Cesar aron pag-iskot sa tema. Huwag sa dili pa sabi ay Brad Samuel at usab nga pwede pagmusta ang ato ang chapter president Japon diya sa Toledo kang Vicky Ducina. Huwag sa iya usab nga inuntang vice no iyang bana kumusta kaninyo diha Sister Vicky Ducina sa Toledo City kumusta kaninyong tanan sa tanan gayod ng mga chapter today boy no Brad Samuel ang ato akaroon nga pag-isgutan sa dili pa na to ato na ipahibalo di ay sa ato mga kaigsuunan o labi na sa ato mga listeners labi na sa nag view na to sa Facebook o sa YouTube nya among gipahibalo gikan usab kini sa Executive Vice President nga usa na mo kakauban nga si Aquilino Valencia wala na kini gi-recognize o kini siya gi-expelled na ang maong ministro kanhi maong kundo na may siya mga gipangsulti dinhi sa mga istasyonan sa DOLA kana iya na lang na walay nagsugo na niya iya ra nang kinaugalingon nga pagbuot kanang iyahang mga gipangsulti dinhi kunya karon ning ato at trabaho lang ning ato Brad Valencia kay daghan man kay kag mga isyu o iwa na hukda na matingal likas katarungan tungod kay nindangop na mangkas mga material no nga wala na ilabot sa Biblia abot na mga pante ning abot na ang mga gitawag og dagway og be
Murag wala na mana kay kanang mga yun ana mga bastoson mana nga mga klase sa tao yun ana Brad Samuel no lugar binata na mana binata argumento Brad Cesar no binata o layo ra gyud yung tao na sa kaluwasan kun ato mang biblical nga sistema sa atong pagpamatuod musa nga atong gikinahanglan isip mga alaga ta sa Dios panangkamutan nato nga ang mga tao makabig nato aron makadangat dia sa pagtulunan nga gituko di Master aron sila kun ilang tuan makabaton noon sila og kaluwasan dili kay ang tao human sila diha nato dadon atunan noong tamnan sila para mamugnaw ang ilang pagtuo busa dili na ingon ni ana Brad Valencia usa lang ni katambag namo nga kay hibalumi nga taas-taas kag eksperyensya sa pagpamatuod busa ako mo lang gihangyo nga kun magpamatuod kaayo mga material nga buwan nga ipagpamatuod kanang biblical nga sistema ba ayo dili na taan ang magpamatuod ta nga sama tas bata nga mga mahuyang o mga di pa himhamtong ang mga palimuot ba busa mo na amangyo nga kun magpamatuod ka o kanang kaluwasan kaluwasan ang atong tumong ngadto sa mga tao dili kay ang mga tao aton lang tong tamnan sila nga para makaingon sila nga doon sa mga mga tao na mga sihim tao man kaani sila sa Dios pero nga namang nagunay-unay naman noon sila nautay silang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon dili ina na Brad Valencia mao na naman tayo mga kabigo o kasilo sa atong tagsa-tagsa ka mga kaigsunan kinahanglan ato lang ayhon pag timbang-timbang kung maningil ta nga niya na atong dita magpasibo ba sa Biblia ba kinanglang biblical ang atong sistema sa pagpaningil o goy labot ng mga material personal nga mga butang nga mga butang nga angay unta na pagpagoon kay kita rin hibalo niya na uang Diyos pero ang sabang nga imo naman nung ibutyag imo pag-ingon ang Biblia nagtambag nga ayaw ibutyag pwede ka makiglang tugi pero ayaw ibutyag pero no pero imo man no abot ra mata da Brad Samuel busa painumpo man ni Brad Cesar alang okay. Christian Valencia okay kay kini siya no amigo man ni nato mantay ko na ni niya kay pilago ka tuig 1977 siya na membro sa PBCM kita 1978 dugay ni gud natong alagad sa PBCM pero nahibuong naman ta aning tawhan na Brad Samuel nga nalahi naman ang tunada niya manumangel ra ba nga kita kuno gisudlan sa dotang espiritu nakisa man lugar ang gustong mubungkag sa pagtulunan sa PBCM nga nakapadiscourage di ba ikaw ang bulhaton sayaw mo ang pagpadiscourage nga tus mga tuo mamo anang luloy nga nagpatawag og reverend di ba ikaw maoy gustong mubungkag sa diin ugmad na ni master nga pagtulunan nga walay lain nga na-record dito sa langit ang litra nga PBCM sumala sa pagpahayag sa usa nato kay suon pakumiyo pasayon unya pagkumanhuman ang imuhang gibuhat dili na mao unsa bay gisulti sa Biblia Brad Valencia ha ang gisulti sa Biblia atong pagbasahon ang nakasulat sa Biblia kung pasado baka na anang imong gibuhat nga matod pa na nimo nga moabot ra inday pi nga butyag nako ang imuhang tinaguan maayo bagud na asa man sa Biblia ato magud ni moabot ra magud ta dinhi unsa bay giingon sa Biblia Brad Valencia ha sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 5 maayo ba nang imong gibuhat ang Biblia may atong pasultihon na giyon kay inyong mapaniguro kini nga bisan kinsang tawhana nga makihilawason o mahugaw o taong dalo nga sa ato pa tigsimpag mga Dios-Dios wala gayod siya'y makapanunod sa gingharian. Timanaan nato makihilawason ang mga mahugaw, mga dalo, tigsimpag mga Dios dili daw na makasulod sa gingharian. Nya, iyarabadan nito ison. Karon, nya, kadili man di ay makapanunod sa gingharian. Unsa bay tambag sa Biblia kung maghisgot ka ni anang mga pagkighilawas ka na mga tawhano na ba ng mga sistema unsa bay giingon sa Biblia Brad Valencia ipaibabaw pa lang nato pagbasa din sa 3 o 4 giingon din
apan ang pakighilawas ug ang tanang kahugaw o kadalo ayaw gayud ninyo kini pagisguti sanglit dili kini angay sa mga nahimong balaan. Ayaw ninyo gawia ang kalawayan o ang sultig binuang o ang mahilas nga katistis mga butang kini nga dili angay kundili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Unsa di ay ang giingon sa Biblia, Brad Valencia? Ha? Ang pagpakighilawas ug ang tanang kahugaw, tanang kadalo, ayaw gayud ninyo kini paghisguti. Gibawalan ka na, Brad Valencia, sanglit dili kini angay sa mga mahimong balaan. Balaan pa baka, Mr. Valencia, nga ang tinaguan sa imong isikataw, imong ibulgar? Gibawalan ta nga dili nato nahisgutan. Ayaw ninyo gawia ang kalawayan, ang sulting binuang o mahilas, mga katistis, mga butang kini nga dili angay kundili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Dili angay hisgutan kana, Brad Valencia, nangabot man hinuon ka ngay bulgar gud nako nang inyong tinaguan. Nga gibawal man unta nas Biblia kung ikaw usa ka kataong balaan. Pero lagi kay gisudlan man ka sa espiritu nga dili balaan, may hinungdan nga ang buhat sa imong isikataw, imong gibulgar. Pero nuna, Brad Valencia, lantawa ang imong kaugalingon. Lantawa ang imong kaugalingon kung ikaw wala ba'y sala sa imong kaugalingon. Kay kung ikaw mamantay ka sa gibuhat sa imong isigkatao ang pangutana, ikaw ba, Mr. Valencia, wa ba kay sala sa imong kaugalingon? Unsa bay ato mabasa, Brad Samuel? Ha? Kini si Brad Valencia, kusog kayo mangubi kay kini siya na nakasakta man siya sa mga balay-balay, bakay mangita bitaw, manghiring-hiring bitaw, abay na itong manghiring og numero, manghiring maday kung sa binuatan sa iyang isikataw. Kana bang gitawag o gutwitan ba? Kanang isgutang maritis ng pagkatao. Ang pangutana, Brad Samuel, kay kini si Brad Valencia nagpakukuwari sa kogalingon nga malinis siya sa iyang kogalingon kay matod pagali niya nga bisan kausa wa gyud ko gani maka hikap og panti tanawar gud maayo baguda di bahilas kay na paminawon, ha? Pero gi bulgar gyud na niya pati pa ako iya pang gibulgar nga ako kung dagway dagway og liter B karon adto ta sa unahan, Brad Valencia. Ang pangutana, sumala sa Biblia kay kini si Aki Valencia, nagpaka matarong man kunuhay siya sa iyang kogalingon, murag di ba makasala? Atong pangutan-on ang mga propeta sama kang David. Si David ba, Brad Samuel, sa kinabuhi sa usa ka propeta nga si Haring David, si Haring David ba'y nakasala? Sumala sa Salmo 51 ngadto sa 1 ngadto sa 5 kay kinigon si Brad Aki, murag imong paminawon, murag hinlo ba, murag siya limpyo siya sa iyang kinabuhi nga wa gyud siya magpakasala. Pero ang Biblia, ang mga propeta atong pangutan-on, si Haring David, asa rab gud dis Aki ni Haring David, ha, layo ra ni Aki ni Haring David. Si Haring David, Brad Samuel, sa kinabuhi ni Haring David, si David ba wa ba makasala? Sumala sa Biblia. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ning giingon ni mga sita sa Salmo, no? Kasaysayan ni Haring David. Siyang kapitulo 51 uno hantod sa sugod sa 1 hantod sa versikulo 5 nga atong pagabasahon inyo ning patalinghugan. Maluoy ka kanako o Dios, ingon si David, sumala sa imong higugma o kalulot.
sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kaluoy. Imus David, balaa ang akong mga kalapasan. O, ipapala, hangyo siya sa Diyos. Okay, naghangyo siya nga, ipapala sa Diyos ang kalapasan. Kay nakasala lagi, sa Diyos. Ugasan mo ang akong, ugasan mo ako. Pag-ayo gikan sa akong kasalanan. Ito na. Admitan na yun ni Haring David nga nakasala siya. Ayun ta. O ginuan mo ako gikan sa akong sala. Klaro. Kasala, klaro. Sige. Kay naila ko ang akong mga kalapasan. O ang akong sala sa gihapon, ania sa akong atubangan. Sige. Bato kanimo, kanimo, lamang nakasala ako. Og nagabuhat at nagabuhat ko ang dautan sa imong pagtanaw aron ikaw pagailhon nga matarong sa diya nga ikaw magasulti og magagikan nga wal nga ulay o pagailhon o pagpagailhon nga ulay sa diya nga ikaw magahukom. Aniya karon matud pa ni David, ako nataw sa kasalanan ug sa sala pinanamkon ako sa akong inahan. Busa si David, klaro nga nakasala o si Mia si David nga tawo ni siya sa Dios, pero klaro nga nakaniangkon siya nga nakasala siya mga malamo nga mga. Unya, kumusta man Aquilino Valencia? Sa imong sinultihan mura kag kurik. Sa imong sinultihan mura kag walay sala sa imong kinabuhi. Ispoko mo. Matod pa niya, ako parungko, limpyo ang akong kasing-kasing, limpyo akong konsensya, bisan gani sa paghikap sa pantis mga babae, wag ko kahikap. Nap, malinis ka sa imong kinabuhi, Mr. Aquilino Valencia. Ultimo ang mga propeta gangkon ni David nga nakasala siya nga ikaw sa imong kaugalingon. Mayingon ka nga limpyo ang imong konsensya. Paita ni mo eh. Nahabol magyud ng imuhang unahuna Aquilino Valencia. Mismo ang mga propeta nga labaw pagkaalam nimo gangkon dali niya ni Haring David nga siya usa ka tawo makasasala unya ikaw sa imong kagalingon nagmalinis ka sa imong kinabuhi, nalimpyo ang imong konsensya, wa ka maulaw sa imong kaugalingon sinultihan. Mamulgar ka sa mga binuhatan sa mga sikatao, pero wa nimo labtaw ang imong kinabuhi ug unsa ka sa pinasugdan. Ako, tinuod lang, Brad Valencia, na ako ni Bawa, pero dili, pwede na ako isulti. Kahit di ko, dili, misama ni Brad Samuel, ni mong bastos ka, manulti. Ha? O siya matungbara, upol. Dili lang na ako na isulti. Ha? Mismo imong asawa, imong gidala dito, insulto sa imong asawa. Pero dili na ako na i-detalye, nga naman. Kadili ko, dili mi manundog nimo nga usa ka kataong bastos. Ha? Ang mga propeta nagangkon gani nga sila nagkasala nga ikaw nagmalinis ka sa imong kinabuhi. Aquilino Valencia, mura kag kurik manulti. Ano nga kanang dili man nimo gyud ang itugan, Brad Cesar. Pwede ta makig-argue ni Brad Valencia. Mag-argue, wala na ibawal. Pero pag ingon nga pagsulti lugar sa daga dapat dili dapat isulti kada mga tinago na mulay dili na pwede, pero si Brad Valencia mulgar dili gyud kuno pwedeng dili niya nimo itago. Abot ang tabi ato sam kay ano man kay naman kunoy paggigatugi, pero nganong dili gyud iya gyud kuno lang i sige lang abot ang tabi ato sani una nga si Brad Cesar. Dili na masya ni bawaan daw, pero di ligyon niya isulti nga naman. O, pwede makupreo niya nga bastos. Muna. O, sa matos, letter N. Ha? Kel! Bastos nga tao, pati asawa dadun. Bastos nga tao. Insulto sa asawa. Tarong ka? Mingung ka, wak kay sala. Limpiyo mo konsensya. Pag-sure niya, oy. Karo niya. Atong pangutan-on usab ang apostolis. Kaya mga propeta gangko ni Haring David nga nagkasala siya. Pangutan-on ta si Apostol Pedro. Basahan Brad Samuel ang Lucas kapitulo 5 bersikulo 8. Si Pedro ba'y
nakasala o oh, doon na ba'y siya'y gihimong sala, sabi nga si Kristo miduol niya unsay sulti ni Apostol Pedro sa iyang kaugalingon. Basa ang Lucas 5:8. Ani abla si Sir, matod ba din sa Lucas 5:8 inyong patalinghogan mga malnamo nga mga kaisunan? Apan sa pagkakita ni Simon Pedro, siya mihapa sa tila ni Jesus. Ug mingon kaniya, pahawa kanako Ginoo. Kaya ako usak kataong makasasala. Oh, Pedro una, mismo, dangkot. Ni Pedro, mihapa siya sa tila ni Kristo. Ni Kristo. Ingon pahawa Ginoo, kaya ako makasasala. Kisa man ang Ginoo, si Kristo man na. Karon, gangkon sa mga apostol, unya ikaw, Aquilino Valencia, ha? Nagmalinis ka sa imong kaugalingon, mulimpyo ang akong konsensya, hinlo ang akong kasing-kasing, sabada, hinlo sa imong mata. Karon niya, ang propeta nagkasala, ang mga apostol nagkasala. Kamatod ba nga Aquilino Valencia, limpyo makuno siya, Brad Samuel. Bibasaha ang Biblia, ang Isaiah 59, versikulo 2 o 4. Tanawang ta, ha? Kung limpyo ba ni sa Aquilino Valencia, kay manulti maragkurek. Basaha ang Isaiah 59, versikulo 2 o 4. Aniya, Brasisar, basahon ta kining sulat ni Propeta Isaiah, no? 59, 2, hangtod sa versikulo 4, inyong patalinghugan. Apan na ninyong mga kasalanan mao'y nakapahimulag ka ninyo o sa inyong Diyos. O ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan ka ninyo. Aron siya, matugpas, sa atong nabasa, dili makadungog sa tres. Kaya ang inyong mga kamot naugawan sa dugo, o ang inyong mga tudlo naugawan sa kasalanan, ang inyong mga ngabil nagsulti o kabakakan, ang inyong dila nagatlitok o mga kangilaran. Patro, walay naghangyo sa pagkamatarong, o walay nagapangalyupo sa kamaturan. Sila nagsalig katawangan ug nagsulti og mga bakak. Matod pa, sila katong mga bakakon nanamkon sa kadautan og nanganak sa kasalanan. Usa mo na ang payag ni Propeta Isaias na dunay mga katauhan ng mga bakakon mga nanamkon na mga kasalanan. O, nanamkon na sila sa ato pa nanganak ug mga kasalanan ay mga kaigsoonan. Balikon ko ang bayag ni Propeta Isaias. Apan ang inyong mga kasalanan, dili ni singular Aquilino Valencia, maoy nakapahimulag kaninyo ug sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala nagapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Kaya ang inyong mga kamot nahugawan sa dugo, ug ang inyong mga tudlo nahubawan sa kasalanan, ang inyong mga ngabil nagsultig mga kabakakan, ang inyong dila nagalitok og mga kangilaran, walay naghangyo sa pagkamatarong og walay nagapangaliupo sa kamaturan, sila nagsalig kakawangan og nagsulti og mga bakak, sila nanamkon sa kadautan og nanganak sa kasalanan. Nagkasala ang malaging tanag tao, Valencia. Manamingon man ka, ngalimpyo ka. Buro kong mauwo, manuntis mong kagulingo, no? Bayon siya pa, atong basahon. Roma 3, Brad Samuel. Ang Roma Kapitulo 3, versikulo 10, nga 12, tanawang tanis ake, kung wapag yun ni sala, be, tanawang taong Biblia. Basahon taning Roma sa yung Kapitulo 3, versikulo 10, ang atong pagbasaon ilaos na to sa 12. Versikulo 12, mga malnamo nga magsunan kay matod pa ni limpyo daw kuno siya, limpyo man daw ang iyang konsensya. Ug kanang pagkalimpyo ha, wala bigyo kana siya makakumit og mga kasalanan. Sa Biblia, ug unsa atong isugod antod sa 12 ay ingon sa naisulat,
Walay matarong wala bisan usa. Mm. Walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Ang tanan, ang tanan, pa nagasukwahi, nagadungan sa pagpangadaot, walay nagabuhat, nagabuhat og maayo. Walay wala bisan usa. Kumusta ke? Ha? Ang imong pag-ingon. Naglimpyo ko, limpyo akong kasing-kasing, limpyo ang akong konsensya. Unya, unsa man ang gingos Biblia, walay matarong, wala bisan usa. Unsa makaani, di ka mudawat ani? Sa tubangan sa Dios na Brasisa. Wa uri ka mauwaw no? Nga nagmalinis ka sa imong kaugalingon. Wa ko kahit ka pagpantis, babay, sukat, masukat. Huwag ka kamamakak, anak! Klaro, Malinsya, sa imo ang kaugalingon. Yun, makatuo, Brasisar, ang mga namati, anak. Yo. Kay si Brad Malinsya. Makakundod. Ninyo, gud si Brad Malinsya. Correct. Niya, imposible man, huwag yun siya makahikap. Makahikap ang pantis, babay? Sa sobra ra ka-abrap ba ang pag-istorya ni Brad Malinsya, Brad Cesar? Nga, Malinsya. Dipinsa niya ang kagulingon, huwag yun siya lagi maghimo og mga kasaypanan. Baloka, unsa iyahang katarungan, nga ligon kunuhay para nato gabok. Nga nung yawa nas luloy nga nagpatawag og reverend, kay nag-apil-apil og politika, gingnan siya sa Ginoo, ayaw apil og politika loy, nga iyas yawa. Pero niya, asa may grabe ke, si Reverend, politika lang ang iyang ginaganan. Be, pagutan o tas, Pablo. Si Pablo, unsay gibuhat ni Pablo, sa iya ang kinabuhi. Ha? Tugot lang ta, si Pablo, ha? Mo-appel o politika? Pero unsay gibuhat ni Pablo? Ha? Kung ba kayo ning gibuhat ni Pablo, kayo ni Reverend? Unsay gibuhat ni Pablo? Basahon ko, Mr. Aquilino Valencia, ang buhat sa iyang kapitulo 9 unsa may gibuhat ni Apostol Pablo sa iyang kaugalingon lapo pa ni sa gibuhat ni Reverend. Basahon ko, apan si Saulo nga nagpangusmo pa gihapog mga hulga sa pagpamatay batok sa mga tinun-an sa Ginoo. Kita mo na miadto sa labang saserdote og nangayo kaniyag mga sulat ngadto sa mga sinaguga sa Damasco aron nga kun aduna digto iyang makaplagan nga mga iya nining dalana nga lalaki o babae iyang mataral sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem. Og siya naglakaw siya si Pablo, nagasingabot siya sa Damasco. Usa ka kahayag gikan sa langit mikalit pagsidlak libot kaniya. Unya, unsa man ta ni Pablo? Og natumba siya sa yuta og iyang nadungog ang tingog nga nag-ingon kaniya. Saulo, Saulo, sultini ni Kristo. Nganong ginalutos mo ako? Og siya miingon, kinsa ka ba Ginoo? Og siya mitubag, ako si Jesus ka imong ginalutos. Apan bumangon ka, sumulod ka sa syudad og digto ihatod kanimo ang kinanglanon nga pagabuhaton mo. Oh, ito iga igatugan kanimo ang kinanglanon pagabuhaton mo og ang mga tao nga kakuyog ni Saulo mihunong naghinukto nga nanagpakadungog sa tingog nga wala bisan kinsa ang ilang nakita. O si Saulo mibangon gikan sa yuta, o sa pagbuka niya sa iyang mata, siya dili na makakita bisan unsang ilang gipanag-agak siya. Si Pablo lugar giagak na kay di naman makakita. O, sa kamot o gidalang ngadto sa Damasco o sulod sa tulok adlaw siya dili makakita, wala siya makamukaon. Si Pablo, angay ni mong may bawaan Aquilino Valencia, labaw pa ni sa gibuhat ni Reverend. Si Reverend, nindagan o politika. Unya, gingnan ni Mugyawa. Unya, asa may labawan ni Ron, si Pablo. Nga kusog kay ka mubasa sa sinulat ni Pablo, di pamatay niya ang mga Kristiyano.
Ha? Amay labaw nga gibuhat ni Reverend o ni Pablo. Di ba mas grabe ni gibuhat ni Pablo kay gipamatay gud niya ang mga nagtuo diha kang Kristo? Unya si Reverend lang nindagan og barangay kapitan imo nang giyawa. Ikaw ang bitan ng sulti nga dili man ang politika iya sayawa kung nagbuhat ka og dautan mo nang iya kasyawa. Aw na diay og magbuhat ay kag dautan iya kasyawa. Wa may labot in town Brad Balisa katong nagbuhat og matarong kun do na may mga politiko nga do na gipangpatay nila do na mga politiko nga kurakot kun do na mga politiko nga wa magtuman sa ilahang katungdanan. Iya rana wa labot ang Ginoo ana. Kung sa makangayimong mga general, lugar ang kanil lugar nga tanang mga nasod, tanang mga presidente, kay gipili man na sila sa katawan, doon na may eleksyon na gibuhat. Yawa lugar ng mga presidente karos libo kalibutan. Kay gipili man na sila sa mga katawan, yawa na lugar na sila. Muna ro'y problema ni Brad Valencia, Brad Cesar, nga kanang Roma 13:1 hantod sa versikulo 6, mangutaan na tanya, iya gina tubagon? Kadibang nakasulat sa Roma 13:1 hantod sa versikulo 6, bisag i-address na si Teke, at nang, kung ato nang basahon, kinibang istorya ha, balaod ba ni sa langit o balaod sa tao? Kaya, o kini kay balaod man sa tao kung uyon ka, uyon ba ka nga kini resulta ni sa mga politikanhon nga sistema Lihukan? Sa kagamhanan. Kay kung dili ka muyon, amo na imong tanan minimo kay di ka muyon sa kapawa kay buhis-buhis sa imong mga properties ron. Wa mo ilukat-lukat ron o permit via City Hall. Kay di magabawal magani kay di ba? Oh. Imo man yung prinsipyo na dilita mo apel ani kay bawal ni iya ni siyawa yawa unya kay iya man ni siyawa ang pangutana nako ni kuan baka ni apel baka ani ni kuha baka mga bayad kag buhis mubayad kag buhis sa imong mga kanang property sama sa yuta sama sa sakyanan ubaya imong business permit naman na sa gobyerno. Unya ka ng gobyerno, naman na si Yuta, unya, kani, naman ni include ba niyang last Roma, nag-isgot ba niyang, mudagpak mong giningad to sa mga naglingkod, unya ang naglingkod, di ba na makalingkod, o wala na agipili para makalingkod. Busa na agi, eleksyon mo na, ibuong minimo ba? Magsigag atake ano, dipinsa, unya imong ingno si Reverend, yawa na kay giing ng lulo ni Master, ayaw apil-apil. Nga naman ni istorya mas Master ato pa kay ang istorya ni Master ngingon nga, maura daw ato ang tuwa. Yawa, maura na mga yawa ang nagpapili giyabon. Oh. Ang nagpapili giyabon, ingon Master, maura na mga yawa, busa ayaw mong apil. Oh. Maura, biso, wala magsabot na hangtod, exclusive na sa mga politiko nga tawa na magpasabot. Nga ang wala na eleksyon. Oh, nga wala na yung eleksyon. Muna nga ibuong minimo kay tubagani kay kalaban 3-1 hantod sa Patro. City size oh. Oh. Kalaba uyon baka na nga kanang balaura iya na siyuta o dili na sa kanang langit kanang ipasabot ana kay kung uyon kang iya na siyuta aw muna gingon nga willing yung kang magpasakop ana kay busa ningon yung ka ang kunan lang imong kasipanan nga nasayop gyud ko imong ihingo-hingusgan nga kanang 3-1 hantod sa 6 nga iya ginasiyawa nga kalihukan karon niya ta padayon ta matod pa na niya huwag yung kuno siya isala pero sa ato nang nabasa Brad Samuel nga ang tanang tao nagkasala bisan si David bisan ang mga apostol nagkasala sila una kining napakuruling nun kunuhay nga si Aquilino Balinsa muwadyo kuno siya isala limpyo ang iyang konsensya nung sa mangka ang nakadaot kod nimo kadi magugam ang kung sa imong sala bebasa ragod Brad Samuel kung ang tao maangkon siya sa iyang sala dili ba pa sa iluos Ginoo be butang talang kita nakasala tabad Samuel butang talang kita tao raman ta di man ta perfecto ha ang Diyos ramay perfecto nga kani siya mudis ka wasing wag yun lagi ko sala lagi wagwain ko kay kapagpante limpi akong konsensya limpi akong kasing-kasing adios karon basa ha ang
Isaías kapitulo 1 versikulo 16-18. Ariya okay. Precisar, basahon ko ang nakasulat sa basahon ni Isaías kapitulo 1 versikulo 18 ug atong pagabasahon ingon ini ang gipayag lugar sa nakasulat sa Biblia. Umari kamo matugpa sa atong bansa. Karon ug usahan ta ang paghusay nagingon si Hiuba bisan pa ang inyong mga sala mapula. Kanang sala ba mapula? Kay pagkaisigot og mapula sala gina ingon sila pagapution ingon sa nibi bisan pa sila ulubos mapula sila mahimong matupa mahimong mahimo pa silang mas balhibo sama sa ulubos karnero usa wa gyud ingon nga bisan pag usa pa imong sala kay dili ka lang imposible lugar sa Dios kay pwede kag papution nga sama pas balibos ka kasaluon ta kan, puti papasailoon ka basta lo mata pilih ka willing kang mangayog pasailo umu kanang mo musulmasala o sa imong kasalanan oh. Ha iyo na na ka aki ba ha ganda opti mo ba kay pirmi yun na nimo kung ano ng eleksyon wala nyo kailangan mahikap wala nyo kailangan sitas ha kanya iya pang ingon pirmi nga katong nagkanta-kanta mo'y nakaingon nga gingan lagyawa noon sa mantayong kaki katong ingon mas master nga yawa na resulta lang na sita gamit-gamit sa Ulumaybe silos, silos sa Ulumaybe lagi sita gamit-gamit sa iklasis ang mamaw kaniyad to mamaw ugma unya kay pagkadungog ni master nga katakanta sa Reverend si Luloy gingon man kita kadungog maron yawa na mabos sa sama bitaw ni Kristo bitaw ang mabitaw nang gigamit oh si Kristo gingan niya ang lugar si kanang kanang Pedro na yawa usa ba kunay nakapayawa ni Pedro para katulang iyang tumutuyo nga pugngan ang istorya ni Kristo nga nanamilit nga kanang duna nga pagkapatyon siya lugar niya gingon din ni Mateo 16 sa, oh dinhi sa maong pagkapayawa yao yeah. Sa ato pagbasaon ang Mateo 16 mo na ibong mo kun na kahisgot mas master ana kana igo lang nang na naumba nabalik ang istorya ke kami tag uno no ibe unya mo lalis ta pwede no matod pas 21 sukad ni adtong panahon na gisugda ni Hesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinanglan mo adto siya sa Jerusalem og mag-anto sa daghang mga pagsakit ug nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano ug mga saserdote mga napunuan ug sa mga iskriba ug pagapatyon siya ug sa ikatulo ka adlaw pagabanahon siya 22 usay tub usay ingon kayto ug gipinig siya ni Pedro lugag sa lanta ba ni Pedro si Christ. About istorya ng Kristo ug matupag gisuginlan gisugdan siya sa pagbadlong ni Kristo ipadlong lugar niya si Kristo niya na nagbadlong si oh matud pa si Pedro ni Kristo si Pedro nagbadlong ni Kristo kapatid ba oh dili man oh. Tabo og gipinig siya ni Pedro og gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nagingon pailayo kana Ginoo ingos Pedro oh. Dili gayod kana mahitabo kanimo unya apa usay pagbag Kristo ni Kristo apan miliso siya og ningon kang Pedro oh. Pahawa diya Satanas oh. Mao'y usa ka kababag ikaw alang kanako kaya ang imong giba gipakabanaan dili ang mga butang sa Dios kun dili ang mga butang sa mga tawo busa ining puntuwa istorya oh. Ke kun atong sabton unsa man kun nakapayawa ni Pedro nga ngalam si Satanas gamay ra kayo mabaw ra kayo ng istoryano oh. Sa matubay igo ra gayo siyang ni depensa ni Santa di na may tabo ni mo Ginoo nga may tabo sa kanang kang Kristo nga sistema at yun siya tabo nga patyon siya nga naayo ang iyang tumong nga nganong gingan lang magyawa siya yawa unya ani nang bahina puntuha nayawa na lugas Pedro oh nga pusog ra ba siya mubasa sinulat Pedro sa pagkaroon kang master si Luloy o Reverend nagkanta-kanta oh unya kay lagi si master nag ibanghilyo man sa ubos oh oh sa ito sa Diyos iyatong reaksyon iskrisyeste yun ang baby nga matod pa yan lang niya giyawa kay labi na nagkatakanta una wata kay balo nga ang pagingan na to mao na ito yung paghaong pagbalik oh, sa istorya kaya na mao kaniyato mamaog maro matuman ang unsang naimo kaniyato mamaog ma pusak kung si Kristo ingan lang niya Pedro giyawa
Why kalainan po si Master Mingan po ni kanang Pinoy Reverend of Yawa? Pero dili sabton ngayawa na jud real ngayawa. Pero ikaw imo yung gikonstruksyonan ngayawa jud si kanang Reverend Sale. Oh, mao na giha ba ki ba unsa man taong ka gipanglimutan naman ka oy, ha? Na maayo mata ka sa una, grabe ni mong depensa ni Luloy sa una ni Reverend. Bato pa na ni mo, Luloy. Pirting, lunod patay ni mo. Paglaban ni Reverend, magkaroon saan naman ka? Nisungi, malagi ka. Nakin sa araban ni mo sungi, yawa araban na. Le, sakto, gitong giingon niya ka ganina. Nga matod pa ni Master, kanabang nagpungko sa bato, ha? Yawa na ba na, musulod na ba na ninyo? Unya, ang pangutan na ke, kinsa kay gisudlan atong nagpungko dito sa bato, di ba ikaw? Kay ikaw may nuin ng babag, kay ang mga tao, imo na may noong ipadiscourage sa pagtuo, diha sa pagtulunan sa BBCM? Hala, pagpamimbro na lang dito Pedroso, huwa naman kay pulo sa BBCM. Ha, gi-expelled naman ka. Mabita magsigi kag lakaw-lakaw, ha? Katong imong gibasa nga ang yawa sa giglakaw kay mangumbinsi na pugla ang yawa, ikaw man na. Aki siya may naglakaw-lakaw karon be. Adton man siyang Makarayo, adton man siyang Dani, adton man siyang Pedroso. Kunya iya para bang gidayo si Pedroso. Gidayo niya. Ay, kumusta diya Monsignor Pedroso si Baylo? Kunya iya nang gipaninglan si Reverend. Kunya pagdayo niya Brother Cesar. Oy iya, gumikan kuno kay si Pedroso mo kuno nay tinuod. Oh, naparehistro, registrado ko na si Pedroso ang iyong pagka-monsignor sa Securities and Exchange Commission. Ya, iya pang ngayon si Reverend. Unya, ngingon ko no nga, kanang, ngingon ko no, putan ako si kanang Reverend. Kanang nagpatawag o Reverend. Legal ba na? Registrado ba siya? Registrado ba na siya sa SEC? SEC? Ang iyong pagka-Reverend. Oy, waman si Kabaloke nga si Pedroso. Tanawag ko itong ilustrisyon na ito. Okay? Katong picture ng daan. Jesus pa edad ni Reverend Charlie, gipropesiya na siya. Gipasuot og sutana kinsa may nagsuot ato ni nang linya dito. Oh, namas Pedroso ato. Namas Pedroso ato katong gingon nimong legal kay naristro sa SEC kan iya pagka-monsignor. Monsignor, nga dili ra ba kuno na mahimong kanang monsignor ka og way mo pirma nga labaw nimo og ranggo. Nga kinsa may ni pirma ang Pedroso? Ah. Ha? Obispo. Obispo kinsa mang obispo ang monsignor Pedroso? Kinsa may basiya na to nga si Pedroso mao'y legal na gyud. Ha? Di ba na nawala na imong sistema na pagpanabutok ba? Unya mo kisun ka nga Reverend. Nga wa ka kay balo nga gipropesiya si Reverend. Gipasuot og sutana usa man lang sutana pagka pari na. Usay tawag sa pari Reverend. Na kanang sigana nang labaw kada pari na ka madako na kag rangkos pagka pari Reverend. Ikaw ke nya karon nya kisa may nagpropesiya na si Master kinsa mas Master di ba Dios na to la. Unya kon mingon si Pedroso kisa nagtusap ni Reverend. Self si Master. Unya imo si Pedroso kinsa man? Oh, siya si Ara. Self, ha? Proclaim. Oh, self proclaim. Sa Biblia makapasar ka nake. Ah, oh, masahon ko kadiyo Francis. Pero ano si Kuwadon sa iya kapitulo 5 bersikulo 4 kanis ni Brad Valencia ba? Nausa man in town ni nga. Wa na. Ang hibalong limunsa. Unsa ni iyang background sa unang panahon ng 50 mayo ni mo kanang latugi no sa mga lutsa naman da ma, ma, sige sige lutsa siya ko ani Pedroso no 5-4 lanawa ka mo kisyon ani Pedroso ug walay tao nga mga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalion diya sa maong katungdanan kundili sa Dios kinawag siya alang niini maingon kang aaron karon kisa nagpahiluna ni Pedroso kisa nagpahiluna Pedroso kinsa man siya ra bisa pakinig siya kay ang gisgutan ba siya na to walay tao nga mangunay unay unya siya pare kisay monsignor, na nga siya monsignor isip siya may mong pare o pangulong pare di ba si Master nagpropesiya na ke oh. Musa wala na isa kanang wala na isa kainta nga si Reverend mo isayop o si Pedroso mo nasakto nga naman kay si Reverend nga iyan posisyon karon dili tao ordinaryo ang nagbuot ang nagpili kung dili si Master nga imong gila ila nga Dios ug ila pudamo nga Dios. Ah, ana po ba Samuel? Ah, kanis Pedroso. Ke, wa ka kay baloke. Nga kanis Pedroso sa diha panas palasyo nagsulob na og pare-pare kunuhay.
unsa may gibuhat ni Master Pedroso, gipasunog ni Master ang mga sinina sa pagkapare ni Pedroso. Unya ganun dayo mga Pedroso, nga ang katong sinina ni Pedroso nga pare gipasunog ba ni Master, unya gipapriso pag doon na gipriso pag doon na Pedroso baylo pagapos ganun kung magapos pagaling na si Pedroso nga magdayo-dayo ka nga Monsignor. Kinsa man nagpili ni Reverend, di ba si Master? Unya nag-ingon si Pedroso, pangutan anas lulo kung certified ba na siya sa sik ang iyan pagka-Reverend, labaw pa sa sik ang Ginoo mismo ke maoy nagtudlo ni Reverend nga imong giingog lulo nga maoy nagtudlo nga isip siya usa ka pare o Reverend. Nung sa mangka nawadaan na magkapamuot, ha? Kinsa may naghimo ni Pedroso nga nahimo siyang Monsignor, di ba self-proclaim siya Sierra Maoy, nagpili-pili siyang kagaling nagtudlo-tudlo nga mahimo siyang Monsignor. Natural ang Security Services Commission Moristro yun na kay magbayad gugkas gobyerno kay naon sa man taon ka oy napanglimutan na man taon ka do nakalimutan na niya naputas kang dani kay wade ka kay baloke. Akanas dami nakwag eh, sultihan taka, dili na makadagan o tagawad sa saan, kinsa may nag-recommend, ha? Dito ni Master, nga ipadagan si Dani nakwa pagkagagawad. Kami taon ni Beke, angay kami balo, nga naman, kami ke mao ang political negotiator sa unang kapanahonan. Kami mao matubang sa mga politiko, angay ka mahibaw anak. Karon kay nakita man nato nga daghan tang mga botante sa PBCM mao'y hinungdan nga among gi-suggest dito ni Master mas maayo pa nga magpadagan ta sa atong tao nga mahimong usa ka kagawad sa barangay San Antonio aron nga dunay mga problema sa atong barangay sayo na lang unya kay ngano man naa naman tay representante nga konsehal dito sa Hasaan. May hinungdan kay mayo man ang tumahang namo ke may hinungdan nga misugot si Master nga si Dani pa dagalon sa pagkakagawad. Dili in taon si Master in taon ana oy kami nagsuggest ana ako og ni Bek Maswanggat nga ipadagat si Dani nakwa angay kang mahibaw ana unya manghambog rabas Dani nga siya ra kuno gitugutan ni Master nga mao makapadagan sa politika sa barodan. Nasa ito, nung sa mga kadan, kami nag-request nimo nga padaganon ka kagawad, unya maangkon ka, nga ikaw dyan may padaganon pagka-politika, nung sa mga taong ka, Danilo Nakwa, o, nagkapariho naman lang po ng tanan diha. Kaya sa ikasote nimo, Brad Samuel. Una nga, sa kahimtang lugar ni Dani Nakwa, katong panahon nga, padagan unta siya ni Master, unya lagi kay wa man siya mutuos giyong Master ang resulta bra Cesar naha natagak siya sa may ulan up kay si Master ningon nga ipa kanang ipa dilidad on ba dilidad on dilidad on yang kalaw up wa man mo pa to kay gusto lagi giyong iya tong iskitsik itong iyang kalain up ha unya kay wa man siya mutuo natagak. Muna niya itong panahon na ganit Brad Cesar, perting sukuan ni Master, nagto ni Dani nakwa. Tinuon na. Oh. Kaya di man mo patuho lagi. Kaya kulo, kanilang ilahagong pagtukutukod ron o pagtulunan na po. Nga, si Master na ito'y gidala. Noon sa ka? Beng, aritang makarayo. Si Makarayo, sa unang panahon, Brad Samuel, pirmi ni ipatawag ni Master. Mag-ulan, mag-gabi, mag-buntag, pirmi ni siyang ipatawag ni Master. Pero sa gisulti ni Master dito ni Makarayo, ha? Ang matod pa ni Master na ito Makarayo. Makarayo, sunda baya si Luloy Charlie kay kana siya gipuno kuna sa espiritu sa kaalam o kahibalo? Busa sunda baya siya? Unya ke, noong samang taon ka ke, ngayon mo rabang gisaway si Reverend nga black and white ang paghubad sa Biblia. Wa ka kuyawi ake. Hoy! Wa ratas kumingking ni Reverend oy sa Biblia. Kanang di pang tubag karon sa mga sabadista na imo anak. Ha? Katong away sa Iglesia ni Kristo.
katong away sa kang bindilyo, katong away ni Commander Lahe, kumusta man kay makahimo kas gibuhat ni Reverend? Wa keras kumingking do nga imong tamayon si Reverend nga dili maayos Biblia, yatira nakasitas lang kag duha ka buhat imong Reverend nga isgutan katong duha ka propeta tubagor man unya nato. Abi ka nagnosto siya sama sa tabernakulo. Abi kagnosto siya, nakakaplag lagi ka og kwan sitas Biblia, pero questionable. Kaya ang pagubad ni mo, di po mao. Di mao ang pagpasabot? Nung siya nga, balihon na ba niya sa Liberian nga di makasabot Biblia? Ikaw ba o wa makasabot sa Biblia? O sa pag-iingon ni Master Dito kang Nick Librero o ni Edward Laspunya. Ha? Mga pare ni sila ha? Nga ang tundok ani nila ang turil nga gibantayan ni Kristo o sa isulti ni Master Dito kang Nick Librero o Edward Laspunya. Adto mo ni Loloy, napag-iingon ni Magloloy ba nga sa Reverend? Adto mo ni Loloy Charlie, kay siya ang akong gipiyalan sa Biblia. O niya ke, ikaw may gipiyalan ni Masters Biblia ke, si Dani or si Macarayo o kinsa pa ninyo, Pedroso. Wa man mingos Master, nga adto mo dito ni Pedroso. Adto mo ni Dani, adto mo ni Macarayo, adto mo ni Ake, kay mauna siya ang ako ang gatagan sa pagsabot sa Biblia. Wa man, si Reverend man mao'y gitudlok eh. Uy, di ka mauwa ngayon mo ang dooton si Reverend. Pag-sure kayo'y, ha? Pag-sure in taon do, noon saan man ka nayabag naman taon ng imuha. Di ba da ka yabag sa una magpamatuot? Nga naapa ka sa PBCM, karoon kay ning gawas na gas PBCM, nayabag naman ng imuhang utok taon. Uy, mao'y gitong giingaw ni PC Arias nga uy naunsa mas ake ha nga nasudlan na magdili mao ha unya unsa man ke mayo pa na emotional tihan nga permi election wa na kailain diha nga sitas wa na kailain do pangitag lain do kay sumo na lang imong sige sulti anang election do unsa man taon ka ki oy wa na gilain nimo ke namantay na lang kasbaho sa mga tao. Di mi pareho ni Moke nga bastos nga pagkatao. Bastoson ka nga pagkatao. Manay tinuon nga pagkasulti. Ha? Muabot rata diha sa sunod Domingo. Atong imong giingon nga pinadayag. Nga imong gilugbag pag-ayo. Agatong Proverbio 25. Ha? Nga imong gilugbag pag-ayo pagsabot na. Nga di na gud na mao. Ha? Muabot rata diha. Ngay para nimo proud na gyud kay ka sa imuhang kaugalingon nga maayo na gyud laki sa Biblia. May laki mo tuis sa pagsabot sa Biblia, mo ni tinuod kay nga pagkasulti. Bueno Brad Samuel nindot punta daghan pagud unta tag itutubag aning Aquilino Valencia, trabaho lang ning ato kay. Ha? Walang personalan, trabaho lang. Ha? Karon. Ingon na lang ta Brad Samuel. Nga salamat sa atong langiton nga magtutudlo. Nga kita gihatagan niya kaalam kay balo sa pagtubag niini nga tuang mga kaigsuunan kanhi nga diehard unta ni BBCM tungod kay naliso namang uto kay gipangsudlan magdi mao muna nga wa na duwa na makadimao muna manginaot ta open gapon si Reverend nga mudawat unta nila pero sila magyudi igyod ha makigreconcile na wa tamhi mo anak Brad Samuel musa salamat ta lang sa tanan ng imuhang gihatag ka na mo, Master, o mahinaot kami. Gaunta ang panalangin, mag-uban ka na mo, o ingon masabi sa among magkagsunan ng mga magwali. Ilikay mo kami sa mga disgrasya o sa mga katalagman ng budangat sa among kinabuhin. Kini yung alagad sa kanginan, si Brother Cesar Pati, uban sa akong kauban. O kinusab si Brother Samuel Mundi Mayor, mingon na lang kaninyo, nga hantot sa sunod Domingo, managubahan gyapon kita sa samang oras o istasyon, o maayong hapon ka na tong tanan.